Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes Pizza 19 na. Buwan sa Marso tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga kaigsunan mga transport groups na dismaya sa hatag bawi nga usbaw sa plitihan alang sa mga pampublikong mga sakyanan. Straight to the point. Katanig pagtagad do buntaga mga kaigalaan, no? Nanawagan kini sa Malacañang nga dalion ang pagpagawa sa fuel subsidies. Human isuspenso ang pagpatuman sa usbaw sa plitihan. Straight to the point. Katanig pagtagad do buntaga mga higala kay doon na usbaw sa plitihan kay ang mga PUJ drivers, mga operators nihangyo slag usbaw kay naunsa naman yung mga higala ning atong gasolina perti naman mahala, ha? So aron nga di sa maalkansi pod sa ilang biyahe, nangayo sa usbaw. Mi-announce na may gala nga dunay usbaw pan karon gibawi. So ang Gustos Transport Group, asa naman ang among subsidy? Dalia po ng among subsidy. Kay og maohon no? Kay kining ila may galang gipangayo nga ila ni mga kaigalaang pangpakang-pakang lang, no? So tungod sa kamahal sa gasolina. So kini mahigalag eventually tingali mo sustain na siguro nig pila ka adlaw day kining ihatag sa Malacañang, pero may ihatag mga higala, abot og pila? 5,000. O, antod, kanus ama na sa PUJ driver mahigala, ipatubil niyang 5,000. Pagkahurot, unsa naman pod, ang wa naman mga kigalaan, sama man na sa ayuda, mahigala nga kausa, kaduha lang. Di, unsa man pag-sustain, no? Muna yung mga kigalaan nga miingon ang mga operators nga lisod ni. Ato hatagag pagtagad lubutaga, no? Dugay pagyud kaayo i-release. Muna nagbagulbol karon ang mga POJ drivers, POJ operators o kating mga modern jeepney operators. Straight to the point. Pero mo lagi na, no? Ug lisod sa kaayo mga higala kay ang katapusan mga higalang maigo ang mga commuters. Ang katawhan, nga mosakay mga higala niining bag-o unya nga plitihan. Tatarig pagtagad rubutaga sa ato pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang grupong Piston din sa Sugbo moduyog sa transport protest karong adlaw batok sa labihan kataas nga presyo sa krudo. Straight to the point. Samtang kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo mohatag og rice og fuel subsidy alang sa public transport sector. Driver apil na ang mga habal-habal drivers dinhi sa Sugbo. Straight to the Sa point. laing bahin mga traditional og modern jeep pasudlo na sa BRT lane. Unsa naman may kalainan sa BRT ani unya og sa modern jeep og sa mga PUJ og maohon na mga kagalaan. So nabutang na gyud nada ning tanan. Og maohon na ni mga sukid di paminaw kay doon na announcement mahigala mga traditional o modern jeep pasudlo na mahigala sa BRT lane apan sama sa mga nagdagan nga mga buses adto ra gyud sila mo pasakay ug mapakanaog sa designated nga bus station o terminal. Straight to the point. Samok na kayo wala na pulos, no? Ang katuyuan mahigala sa BRT ining kalakiha. Pagkapaita. Mao ni project mahigala pinulpol gyud nga kalaki. Straight to the point. Jesus Ginoo ko. Tagan-tanig pagtagad rumotaga sa atong manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa kauluhan duha ka impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte na hukman sa House Committee on Justice nga sufficient in grounds. Straight to the point. Nagpasabot kini nga makapadayo na ang hearing proper sa komitiba sa Marso 25. Straight to the point. Sa laing bahin tungod sa no work no pay policy ang Senado posibleng mubasura. Kung mabasura ang ethics complaint batok ni Senador Ronald Bato de la Rosa Straight to the sa point. abroad ni palapad sa airstrike sa Beirut. Apil sa naigo mahigala mao ang bridge sa South Lebanon nining pagpalapad sa Israel sa ila mahigalang pagbombardiyo didto mahigala sa grupo sab sa Hezbollah
dito mahigala sa Lebanon. Straight to the Ato ni tagag pagtagad ba kay galaan kay kining pag-deploy ron sa mga Marines, no? Nining amphibian assault vessel dito mahigala sa Strait of Hormuz para maabli og balik ang Strait of Hormuz. Medyo dakong challenge mahigala sa US. Tuana na padana mahigala ang mga US Marines. Si Trump kay galaan medyo niingon na mga higalag niwitik nag-istorya sa mga sakop sa NATO, mga members sa NATO. Kay wa mo mga kaigalaan mutabang ang NATO mahigala igo lang ni okay sila mahigala thumbs up sa gihimo ni Trump pagpermiro mga sukit paminaw pero kutob lang niya di sa mutabang na mo padapos lang mga barko dito sa Strait of Hormuz. Mausad mahigala sa pikas kabahin ang Russia ug ang China igo na pud mahigala nyon nga mutabang pero dili gyud nga direkta nga pagtabang, no? Ato tagag pagtagad do butaga, kay moingon man mahigala ubang mga naso dili man na among gira. Straight to the point. So, ingon si Trump, mahigala, okay, sige. Wala ko magkinahanglan sa inyong tabang. Di pa da mahigala dito sa mga US Marines. So, sa may mahitabuan no? Lahit na po ni nga level sa away dito sa Strait of Hormuz. Ato ni tagag pagtagad robutaga sa batong marusab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. kuban pang mga iskutanan nyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado